Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Papa. Ika-68 ni Papa karon. 68 ba to or 67? Nalimot ko. Minus kay kog memorization. Memorization or memorization. Nya na ako'y cake nga napalit kagahapon. Ako ning dalhon didto kay tuana sa sila ni tata didto. Nagtawag si tata. Nya wa sa ko kahibaw kung unsay ilahang gi handa para sa birthday ni Papa. Nya kay natunong malagi sa New Year. Kagabi noon na ato'y gi prepare si Mama. Manok man to yang gi hiwa-hiwa pero amot lang og naa pa ba kaha. Kay dagan-dagan pud sad baya sila kagabi nya si Janjan ambot unsay gi-prepare ni Janjan karon nanawag sa ko ni tata nga magpatabo ko diha ilan ni Mama Ilang kay ang motor naraman ako gibilin diha sa ilahan ni Mama Ilang kay kagabi lagi danlog kaayo diri. Happy, happy, happy birthday. Ang dalan lapok kaayo. Happy birthday, Papa. Nana sila si Iglot og si Richard. Nya kani ibilin man tani nako kagabi Nya kay naguna man sila ni Raymond, wa na nako sila naapsan. Gidala nila dito sa payag. Karon atong ihatod. Masay handa ni Papa? Nagluto na sa isda. Nagluto sa isda? Nada ni si Riluna. Ikaw. Amon maging si Lilin. Nabam siguro dito sa mga Lilin. Ilaman ang motor. Ha? Ilaman ang motor. Okay, naapod sad mi karon. Plano ni Lilin. Nya abang-abang na lang mo kung asa mi paingon karon. Happy New Year dia, Mama. Happy New Year. Aman si Uncle Jamil. Ay, ambot ba? Tugbong na. Naglakaw-lakaw mo ko ganyan na sana. Nagana Angelo din Wala. Wala. Karon pa. To payag. Dili, tuwa say tagay dito. Dito. Ha? Se? Wala man. Ngano man? Dugay nagut siguro to nga post. Oh, wa man diha. Diha man ko sa ilaha. Oh, sige, kay sunod ko. Oh. Oh. Amin. Oh, amin. Happy gid lang birthday kay na may makagaba day oh. Good morning dito, ang diri. Good afternoon. Good morning ya din yan ay agriak. Oh. Nang dito, good morning sad. Aman day sila Janjan Lin. Silang linabahan. Nang nade joti niya ugma. Siguro unsa day umalunis na? Katingaran tag Lunes, Domingo nga bago pa nagdomingo. Wa na kalimot na sa adlaw. January 4 ang Judith sa kuryente. Apil inyo halin January 4. Nakabeda ka? Nalimot ko sa kuryente. Gahapon din ta to ada. Murag naa siya gahapon da. Dito sa gym.
Naghapit ko diri sa balay kay ako ni dalhon ang cake. Na ako'y gipa-order ni Lilin nga cake kay para sa dalhon dito. Nya kay para man jud ni sa iyaha, ako gihapon ning dalhon sa iyaha dito para duha ka buok ang iyahang cake. Birthday cake ang atong dalhon dito sa iyaha. Happy birthday jud kaayo. Nya nagpalit pud sad ko sa kuan, duha ka litro nga kuan kana ang coke kay para naay paris ang atong pagadalhon dito. Naay sliced bread tapos naa sad tay paris sa sliced bread nga peanut butter. Unya naa sad buko pie ato pud sad ni dalhon didto kay birthday man niya karon og daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Happy New Year guys. Naay mga bisita ni Mario dire, magabaan na gini sila unya tago-taguan pa. Di ada ni ang mga membro din sa mga manlasikay, mandambilay. Ako rin San Maray. Lagi, kabalo ko. Naada ni. Please like, follow, and Naada ni. share. Ante, naada ni si Aldrin, ante. Nya aha man sa ibong. Oy man to kagani ha. Oh, mag-inom mo ha, mag-inom ha. Sa tiyan ibutang ha, di sa ulo ha. Bantay lang gid mo nako. May na. Di mo magmahay nako. Ano pinaskuhan kanunay kay pinaskuhan? Way katapusan nga pinaskuhan. Sukad pa man sa una ang pinaskuhan. So isulod ni nato ang atong peanut butter dalhon nato dito. Nya diretso na dayon ta. Happy New Year guys sa inyong tanan. Hala, maplat kini karon na. So ato ning dalhon dito og happy birthday. Tauban ta ninyo ta. Ha? Apas dalhon na ninyo dito ta. Hi guys. Sige na, dalhan na ninyo diri kay para dugangan ako na dito pag maguban mo na ako. Sige na, bahala mo. Sir Wen, ang baboy ha. Bahogi ha. Bahogi na karon kay kuan unsa na oras oh. Ang baka baya. Diretso na ta guys, unya diri ta mag-agi sa sapa karon kay mag-shortcut rami. Sila ni Mama, sila ni Utik, sila ni Kuan. Tuara dito nag-agi sa Pikas Dalan. Ambot lang og si Madam Joy kung nag-uban ba si Madam Joy kay naiyon to siya kaganiya nga mag-uban. Wa ko mahibaw og nag-uban kay naghapit magud sila ni Mother Earth dadto. Nya karon diretso mi dito sa ilaha og happy birthday. Jud kaayo. Yuyo bubong. Yuyo bubong. Yabo happy birthday. Kanang mag-birthday karon, papa na sa akong friendship nga si Roxanne. Dungan sila sa birthday sa akong papa. Nya na ako'y gipalit lagi nga cake kagabi nabalintong man. Kay naunsa man niya nga nalata man. Mao nang nagpadugang ko pagpalit ni Lilin. Kay para purma gyapon ang cake na atong dalhon dito. Sige na, naghunong pag hinuon mo nga. Man minakatuod. Naunsa ka ba? May padala din na ang cake may. Dahil ang slice bread. Nanay, Dara dala tanan. Ako na. Na si Lula ko kay way gibit. Si Lula, hindi na dito. Kana ray mong Si cake. Lula og makadiga sino na si Lula na naimpas sa Ginoo na. Kani ray mong cake. Patong din slice bread. Andi na buko pa imi. Ihatag ni Mama ang slice bread. Ana ko buko pa imi. Andi. Dani na Lin. Kaya na naman kayo dala. Di kita tanan na dala. Pagdali ka mo. Sige na. Aman ang payong, tibasig mag-uwan. Mga basak na itong silpon. Pagdali ka mo, wala po kabantay sa dalan. Dalan man ni aho. Dalan lagi kung asa paingon, asa man mig paingon dani. Jesus. Kaya dago kayo na mo kumaak. Oo. Bana ko. Pagdali ka mo diha, Oo, nara mo kung dapit ubos lang kung na balay. Hala, ulan na. Oo. Diretso na ta guys. Kanang among atuan karon birthday sa papa sa akong friendship. Maunang ako pod siyang gipalitan og cake. Daw gipalitan pod sa nako sa sliced bread. Dili magwa. Daw naapod sa buko pie. Nya. Hala. Ka-birthday sila ni Father. Kay birthday man pod sad karon ni Father. Magwa siya ni Papa gamay. Na nagyong lagi ko nililin nga kana ang adto ta dito Lin
Kay ninong man sana ni Lilin. Hala, ginoo ko na ablilin. Ipalig sa ko ikaw di taklob di. Wala nag-distro ni. Wala naman istro kay gipang habwa na magunin nila ni Rimon kagabi ida. Pagtanaw siguro nila nga na bulikat na biyaan na dayon. Ha? Asa mang duha ka bantul. Naon sa Nagbobot na sila guys. naon sa mana ipahina-hina ka na si mama. Butas mo siguro si Lula. Butas ko na. Nagbutas si mama? Di pa butas unta na kay para Sandal mo si Lula. ay sagi kulirog. Ha? Nagtuo siguro siya. Nagpaso ni siya. Hulot mo ni. Sandal. Sandal gidi ay. Sandal lagi siya. Sa? Nagsandal. Si mama? Lo tanawa. Oh. Ay da say. Ay kagana bagi dani Ginoo ko naunsa na. Naunsa ka ba? Sinilas ka pula kita nagkuha. Ang yang Oh. Kusina ay. Agoy Ginoo ko. Tanawa na to guys, ang yang atos Ginoo ko. Tangging ding. Asa ka sa paingon agoy. Naingoy ni si mama sa bantol nga na. Pagdali ka mo kay basig mag-uwan kini karon na. Okay rag mag-uwan dito na kaysa mag-uwan nga diri imbes kani kay na nga lata na magsamot gini kalata. Ito ko ding tipo 3. Danlugi kayo ang dalan. Diri rami nakig-agi kay ngano ang dito ko magmotor danlog magkanaog-kanaog gyapon. Nya di ba gid ko agsaler sa danlog. Mao nang ihin ko nga diri na lang ni mag-agi. Ang kanang adtuan namo karon papapudsad na ni Ryan. So birthday siyang papa. Amo sad i-celebrate karon ang birthday sa iyahang papa. Nag-chat-chat mi ni Roxanne akong friendship nga mingaw kuno kay lahang kuan New Year. Nay ko nga ag-anha ko diha sa inyo ugma kay na ako'y dalhon. Nya mao ni ang atong dala paingon dito sa ilaha. Ang kana pong among adtuan karon nga nag-birthday maninoy ni Lilin. Nya ako lagi siyang gignan nga mag-anha mi diri. Isa ra ka buk mong maninoy? Oh, mura na isa ko maninoy. Amo ba? Bauta. Lagi. Kana ra siya. Mura na isa lagi. Agoy kini mga bantol nga nag Ayaw lagi ma. Masipaan ka gid ma. pagdali ka mo diha nagmarch sa mahinom ka mo. Tanawa. Si tata wala nag-uban. Tuwa sila dito sa balay. Nag-inom sila ni Papa, si Alan ug si Richard. Nya nag-inom to sa tata nga guban nya wa man nagdayon pag-uban. Kani nga cake nga murag gikulata ako na lang sad ning dala kay napanganlan na biya ni sa iyaha. Nya nagpa-order ko ni Lilin sa isa kato normal to siya. Kani na abnormal ni kay na unsa man niya nga na lata naman hinuan niya. Ha? Uy dili sa di hugaw madir wa man sa nina. Hugaw ya wa man ako gi hilabtan sad. Ha? Ang katong taklob, kinagpilit betong taklob. Nagikuha nako. Gikuha nako ang taklob nya. Mo bitaw nga gidala nako ning taklob. Kagahapon dito sa ubos, ang katong chipon cake nga akong napalit, naghapit man ko dito ilan ni Madam Joy Joy, naging ko nga, sa imong handa diri Madam? Ngayon siya nga, naa siya sliced bread, naa sad siya prutas-prutas, niya kay nag-order man sila sa karning baboy, kay nag-ihaw man ang silingan nila dito, niya naapod sad sila handa nga karning baboy niya. Ang katong chipon cake, gihatag na lang nako dito sa ilahan ni Madam Joy Joy. Niya mao nang karon, ang nadala kaning buko pie, duha ka sliced bread, daw kaning duha ka cake, daw. Asa may chipon cake ay o kang Lilin man naa. Naamay kuan, peanut butter para sa chipon cake, nagpalit po sa dayon kog kuan. Cook bugnaw para bintoy? Dili na. Dili na. Di man din nabugnaw da. Pero okay ra. At least naatay partner. Halali nagdala ka sa kape? Ang nagdala po sa si Lilin sa kape. So birthday na birthday jud kaayo karon. Happy birthday jud. Yuyo bubong no. Papa ni Ryan, papa sa akong friendship nga si Roxanne Yabo. Nya
medyo dool-dool na mi. Diri ra mi nag-agi kay kung dito mi mag-agi, layo na sad. Kagabi sad human na mo pangaon. Nag-edit-edit ko sa video. Hangtod alas 2 man siguro to kapin, alas 3 ba tua. Nya kay ang akong video baya nga gi-upload sa Miami kay 48 minutes. Mao to nga dugay kaayo na human. Hangtod nakakatulog ko. Pag mata na ko alas 3 kapin, ay alas 3 ba to, alas 4 kapin. Ako na pud sa dayon gi edit ang akong video. Pagkahuman, ako din gi-upload. At least, naka-upload na ko karon sa isa ka channel sa Miami. Di bali kaniya, i-upload na po din ako para sa Miami lifestyle. Asay dalan nga nara, lagi dalan din eh. Diya ka man apainguna nga. Dito sa ila. Nara ilahadani ni ko anho, Marisa. Hay, Ginoo ko. Ang ilahan ni Marisa, Jesus, Ginoo ko. Ako pang ginyo kunhon pagdali ka mo diha kay diri mi nag-agi datong nanagbo mi. Kay katong nanagbo mi, diri mi nag-agi. Shortcut naman na diha. O sabi ato ay ka dito sa bugda. Sapa na na. Karon mahibaw-an nato karon og karon kalanggid. Mahibaw-an nato karon og asa ta makalusot dani. Nganong ag tuman magika sa imo nga paingon man na sa sapa. Katong sa una mama nga agianan, inyo tong kuan, agianan pagpanlasik. Sa una ra. Dani lugar to magagi. Ha? 1,000. Na. Murag na kay muta sa akong mata. Unsa man nga ilaran di naman na dana oh. Ilaran di naman na dana. Oh. Dani ra ta agliko. Kay kung magliko ta dito na ta sa sapa magpaingon. Lakaw na mo kay akong singilon ang 1,000. Andi ang 1,000. Kaya na ang tuman ni kasi mo nga sapa ko paingon. Agianan mo to nila man lasik sa baka. Mao gani. Oh. Kay si mama sa una guys, mandambilay kini sila. Mamuangay. Mamuangay. Ang maong pagbantay ging mga buang. Bantay ging mga buang. Unsa ba? Ag-angkon ka nga. Dili man buang amo kakuan lubi man. Mamuangay kini sila ni mama sa una. Ag-angkon na siya nga mamuangay kay tinuod man jud sad. Unsa? Katingalan yung sabag panglagapak na na otro kami galing sa limit. Lapak sa kuan. Nana ang buang nga lubi. Dool nami guys. Guys, dool nami sa ilahan ni my dear friendship Roxanne and Ryan. Kana si Ryan friendship mangyapon sad na nako si Ryan. Pero kana gid si Roxanne kay classmate mi dana sa high school. Ha? Aman si Roxanne. Tanah kay adto ta dito ta. Nana ni si Randy og si Madam. Nadani kay si Randy igsuon ni my dear friendship. Ta adto ta dito ta. Huy, ali sa Dani oy. Ali na mo, come here. Dool na mi sa ilahan ni my dear friendship Roxanne. Yan naa ni si Madam Marisa. Kumusta man ang New Year gabi? Nay nag-video wala. Kamera kay Mula gid magsabot kay kuan ba ya? lagi. Roxanne ra diha. Naa diha. Arbo ni sa uli. Ah. Lagi da. Unya gabi imoy nanay daghan magkuan. Vigil. Guys, naa na jud mi sa area. Nya. Birthday ni Papa dungan sila. Where is Madam Roxanne? Ayaya, good morning. Good morning. My dear, alin na my dear. Di ana jud mi guys, diri sa akong friendship nga si Roxanne. And hello my dear, happy new year. Uy, ikuan niya, i-prepare niya oh. Among dala. Ang walay lugar. Pwede ra sa dalo na ni namisa oh. Agoy na man ni si kuan di ay. Bayangan. Bitaw guys, ang among gihatdan sa birthday karon. Ay ali, my dear, i-prepare na to dani. Okay.
birthday man gid sad niya karon. So ato sa kani siya nakulita ni siya kay nadugmok ini siya pagkakuana unya na isa akong gipapalit utro. Raman to Dala dali kay. Unya karon guys. Ang nag-birthday di ara. Santa man jud nga kita man jud tanan paingon man jud ta tanan. Nya birthday niya karon. Happy birthday Yuyo. Nya mao na ni ang last jud nga birthday nga naa siya diri. So naami gidala nimo Yuyo and kaon diri sa among gidala. Ablihe san? My girl, ablihe kay para mga unta. Kay atong kantahan sa siya karon sa happy birthday. Nya condolence to the family. Ama si Ryan? Katulog si Ryan. Tawag dito si Ryan. Kay pakihis ko niya. Tawag. Ryan! Uy, Ridam! Ay, dani Ridam. Usama si Ridam nga. Gimingaw ra ba ko sa imo Ridam? Ali dani Ridam. Mama kay ay kaya gilapti si Hami diha kibasig makamata na karon ha. Ha? Pinag-uli ba sa bagay? Kaya sa bagay. Nahubog di ini Kani ay dili sila ni Auntie Bajing kabiin ako an. Hindi ba yung hinapan na punta ito ulit siya? Namo lagi. Saan tabang nga naa nang gitagay di ara ang original. O kani gipapalit ni nako kaganihan ni Lilin kay kuan man lagi dagan langaw. Gipapalit nako ni sa iyaha kay kanina unsa man ni nga nakulita naman ni aho kay napangan na nabay ni sa iyaha di gidala na lang sa nako diri. Para duha ka buk ihang kuan birthday cake Yuyo, duha ka buk imong birthday cake Yuyo ha. O padayon lang Yuyo. O malipayon kung asa ka. Ali dani. Ayan. Ha? Nagtubag? Kinsa? Pagkuan gini ang mama basig ina. Antay ka gid. Tiyali ka gid. Ang duha ni makadalaga sa Kadungog naa ka? diri. Kadungog ka rin ka? Ikwan ni. Kadungog ka rin ka? Tinawa. Kadungog karay ka. Sige na. Amo to imo kapilin. Ha? Ano na imo kapi? Happy birthday to you. Dayan. Ay, gani Rayan. Gimingal ba ko sa imo Rayan? Ha? Ayo anak Rayan. Kuha siya gapon si Liaw. Ako nakauban niya kay... Nay daghan langaw kay ngano naamay nag-harvest. Ha? Nya nada ni si Ridam Boy. Ha? Katuloy. Bitaw guys. Unsa ni siya san Gomez? Gomez. Sige na, pagkuan na mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yoyo, happy birthday. Padayon og pagmalipayon kay kahibaw ko nga kita tanan paingon magita ingon ani. So happy birthday. Og fly high jud kaayo. Pinaka high jud kaayo Yoyo. Nya, sige na Lin. Uy, sige na mo pagkaon na mo, Roxanne. Sige na, yaya. Sige na, madam. Kasi Madam Marisa Dani, iskot madala ni nako ang kuan. Kuliray. Di ang kuan ana. Kaning peanut butter. Basig magbalik-balik no ni dito. Bawal na ba magdala og kuan? Mga pagkaon nga gikan sa kuan. Wa nay nagpuyod na sa ilahan ni kuan? Auntie Bibit? As Janmar na adiha. Nya karon atong butangan ang artal, Dani. Nya nay cake gamay. Slice bread. Tara ray ka. Dahan langaw pati dito sa inyo halin daghan pagyapon langaw. Wa na kay dito da. Apil man dito sa balay daghan langaw. Pang sipaw na iprito. Iprito na.
Busy may. Busy na si Ridan siya katikslit ah. Kaya ba siya magkon ba Magsibwa. Magsibwa. Unsa ka ari mo? Unsa man di ang pamaagi sa mapuan sa dayong liwas ay pagkalubong na ay dala dito ang kuan? Dili oy, dili pa. Di pa maglubong na. Nya nganong ilha diri late man. Man kana ganing sa di pa magtapos karon ang pizza utso. Di sa Pizza City. Ang dayong ihatod ay dili bugas. Bugas lagi gani uporta. Ang sa Nang amo nganong kuan pa man di pa mag di pa man ilubong. Di pa maglubong ihatod na. Oh, na kanang namay ang nga ulahi. Lahi man gud ilaw mo. Namay ang nga ulahi. naaya pa lugar ihatod nga nalubong na. Para man sa tapos baya. Unsa may purpose sa kuan? Para man sa tapos. Ang Ang dito kuan? sa amo magamit kini mo sa kanang Kamulo adlaw. pahaya. Oh. Kamulo pahaya Ang magamit kato ang na. natapok na nila iuna na tulo. Kay lain man dito kay paningil man ay pangulikta man din sila. Pag naay matabo, pangulikta dayon. Dinhi kay naakipasyo pa wa pagilubong. Sige na. Sige na. Busog mo nga nagbikan man nang nangaon magud migikan. Kay birthday man lagi niya. Concordio. Yabo nya yamo ay. Pariyo na sila birthday. Di papa. Ano na sa pili ang bata nga. Banday mo. Karon na lang ay. Alauna 14 naman. Kana ko no. Ay, Ginoo ko nagpa-repair sa bisong. Nagunsa ko sa Davao, nagpa-repair sa bisong. Kay ingon si Randy. Kana. Ante ako pinaskuhan. Na si Auntie Marisa. Na si Ashley. Karon pa ka nakaanha dani. New Year. God bless. Oh, kana ato ko pala manong na dinhi ra din ko nag Ah. Napay mo handa dito kaya mo atuon di. mo ginang problema kay ako ra gid siguro way handa karon tuiga. Abala ko handa Auntie basta baskog. Baskog tama mo Wala ginaato. kay kapoy naman gyud kay sanan sa abot na ako gahapon limpyo sa balay. Nya kapoy na ko. Na pariya Tagas Cagayan. Dili na. Kapoy na ko san. Ako na lang Auntie. Anong sa bahay sa Nagtrabaho mo na si Auntie Marisa sa Cagayan. Tuban ka na ilangaw. ante ko nimo. Kung naay namatay sa pikas, unya nakaanha na ka sa kuan namat yan, di kagid pwede nga magtapon dito. Mao jud nay kuan jud nga kinaraan nga di jud pwede magtapon. Asa siya? Kagayan. Ah, Asawa ni Buni namatay man. namatay gyapon? Si Pita. Agoy, Ginoo ko daghan ba sa nangamatay no nang Si giresign na. Wingwing di gapon siya makadto dito. Lagi. Oh, kay mo adto man siya dito sa Cagayan. Pero kung mahuman Oh. si Pita siya lubong dito, di pa dire. Pwede di ay? Oh. Basta mahuman ang lubong dito. Pwede na siya maka ano sa Na. gas. Okay, tres man siguro ang lubong dito. Dinhi. 4. Ay dongan dinhi. Gikan nami dito sa ilahan ni my dear friendship Roxanne. Nya baklay ra gyapon mi agi sa among giagian kaganiha. Sugok-sugok style gyapon. Sarap na silang lang. Lubi. Nabang mo. Kadua pag itarag agi. Hello. Dakan beta nagagi. Ami agad to ma'am sa inyo ami. Panlakag, bisan pa kung di mo nakasakitan kay panlakag man akong makadungog sa Nay pinuunti ko pagwatik. Sige na. ano puro pinuon. Gani pagdali puro man manghinog. Hindi ka kabalon sa ano. Di ko kabalo na. Sus di kabalo mo ra sa sukad na ka. Kisa ingon nga nay banakon dani? Hiri nakagabas biya sila dinhi sa kahoy sa una da. Ah dapat 3. Dani? Sapa? Sila mo Ah diha. sila ka Banakon. uban. Si Papa. Kinsa? Kita sila sa tambal. Nya. Ako ka na siya, grabe ka. Panlakag magud ang halas da.
Panlakag sa. Doon ka lang. Pati ang puti. Dito sa Maya, kita ka dito halas nga dako kayo. Ha? Tigway pa siya? Kapoy na kayo. Alas unsa oras? Aw ka mo. Dani na ko agi. Di arasan mo. Ag diretso na din mo uli. Sige. Gani. Diretso na sila uli guys. Dito na sila mo agi. Ako diri ra ko magtipas. Kay naraman diri ang akong payag ha. Tan-aw na ni karon kay ako pa ni editon. Naari na ko. Karon diretso ta sa payag. Kay kaganina ra ba nagtata sila ni Mario dito sa kuan payag. May lang og wala to ng lakaw. Kay lisod na og maglakaw na pila na sad kaadlaw ay ha makauli. Kay baw na mo sa tagay. Ang katodi ay ang namatay si Anhing Yuyu Bubong. Dili to siya membro sa dayong diri sa amuang barangay. Dito ra siya na membro sa sindangan nga barangay. Lahi ang pamaagi diri sa amang barangay about sa dayong ang dito sa sindangan lahi pud sad ang ilahang pamaagi sa dayong. Ang dayong dako pud sad nag-ikatabang. Ang diri sa amo adayong kasal daw patay. Ambot ka dito sa ilaha ug unsa poy pamaagi sa ilahang dayong. Nya hapit na ko makaabot sa balay. Ug daghan kayong salamat guys sa inyong tanan. Tanan-tanan daghan kayong salamat. Condolence sa akong my dear friendship Roxanne Yabo and for the whole family. Condolence sa inyo. Ug daghan salamat guys sa inyong tanan. I love you so much. Ug diri ra siguro ko taman. Happy New Year sa inyong tanan. I love you all guys. Bye!